Ya, tahu juga ya. Duloy. Huy. Wah. Gumpa lagi saya. Ge. Kan saking. Kata pas-pas ge. Dulo. Gue nongron. Dulo. Minumsok. Sedang super. Ada balok kan nih. Lupa. Sapa. Dua. Lima kabar. Yang kiri bird. Iya balok binatang. Ah, belum binatang man. Ini kuha. Rambut na gikuha raman giubsok. Langit. Langit day. Oh, ligo. Ato mo takuan? Sapa-sapa. Ay, gabi naman ron. Ako ba natin? Laog din mo? Bago? Laog. Ada na. Bago dahil. Ah, sige, sige. Las. Lagi din na. Anak. Balaw. Oh, na siminto anak. Na kuha na siminto. Magtanang na burot na burot. Sama magkaw na ikaw dito. Okay. Dito na noon. Siminto na. Murag siminto. Na, payroll mo na niya. Kan may betido na baga kayo. Diri, kuan pa ukbon pa. Ukbon, kuha ko nga siya. Kada lawas sa las. Duha na po kita dia. Asa ba ang ban? Di harap kita. Ano yung kita makan. Mga birds. Laik sa balay mga birds. Inaron rasa pero pa inita o ray. Oh. Ano lagi buatan di dani dire yo. Mga birds, gulpay-pay. Rockers. Pabukid lang sa pabukid. Yay. Yo. Masigi lang uwan, nambok yung tanom. Masigi lang uwan, batambok yung mga tanom ani. Ay. Ngonigar. Paano tumulo? Pila ni kadlaw te? Apli ya din eh. Karit na. Ah, ni siya. Kani may kuan. Sili. Pudong sila payag mo po so. Sel. Abula na. Bawa na kayo. Dolong iba. Yan, nagawa niya. Kayeng. Ini mo ang tanan. Ya. Ini mo ay.
O saan? Lora na mo. Sige, Riwan. Ano, sakto na. Okay na. Enough. Pre, sakto na. Sige lang. Are lang na George. Kanira erang arang. Tuwad. Tuwod ah. Lala to, lami ba?